Tatapo yaning manglaba. Tao dire sihirag panuot di kabalo manglaba. Mangdanok rang mga labunon. Asa na ka ni sila. Nilanta mga tabak panghanay. Wa gyud. Apoy kaayo. Ano sa pa ka kumahuman ani? Gabiin na hapit. Bakas ang tinora ron, no? Nangiram kong bugas. Ayo! Ayo, te! Tinora! Ayo! Unsa man? May magbungol ko dire kay di ko kadungog. Sigig panawag. Ay, nara, day ka diha, te. Naamta ko'y tuyo ba? Ug na kay tuyo. Isulti na, dili kay daghan pa kag paligoy-ligoy diha kay busy kay ko na ko'y trabaho dire. Kanang kuan unta, te ba? Kanang ulaw, mangkuoy. Mao na tuyo, nya di mo sulti. Unsa man? Moingon ka o dili kay busy kayo ko. Bitaw, te, oy, pwede na ko dugangan to akong hiram sa imo nga bugas nga isa kagantang. So, ito kagantang, duwa ka lang ako isa kagantang. Paghilo mo eh. Pagka ni mo naong wapagani kakaili sa imong hiram diring bugas, manghiram na pugka. Una dili kay ikaw ray mo kaon. Akong pamilya mo kaon pod. It was at this moment he Nasuko lang ka, te. Ay wala man, nistorera ko kung sa'yo naasa ako ang kasing-kasing. Aw, pwede dalianay mo ang bugas, te. Kay mulakaw na ko bawa pa linuag sa mo. Kaya niingon di akong muhatag ko nimo. Isa man kang akong tagaan, padali-dalion patanimo. Are you crazy? Ani mo oy. Sige, nagod, te. Ay, tama na, te. Birthday sa akong anak rong pizza. 5 ba? Adto, ha. Wow naman. Mag maglitsyon, maglapa, mi. Adto, ha. Wow! Ha? Maglitson? Kabungga gud ana gud. Kadali lang ha, kay magkuha kog bugas aron makalungag na ka sa inyo ha, makakaon na mo. Tanawa, muhatag naman na ikate kung naamilitson.